Adlaw kayo tanin once again, aniyaga po ninyong alagad sa kanya ng Triple 5, Berly Morales with my partner, Gabondari Randy Tayad, and then my partner sa Kurang Bago, sa mga batong direto bisita. Wala ini galagi kastuburan, si Orlando Dungog, okay. Kini si Orlando Dungog, gini siya Dungog, tanang mga Dungog, family shop, ginaminaw na natin tulumanon, karon kung akong pasultihin. Okay. Patagyon, patagyon ka adlaw. Kung wata mo sa'yo, patagyon adlaw, Pasko na yun. Okay, Merry Christmas and Happy New Year kanyang tanan may gala. Bueno, kay sunan, ang suwatan po kartong hatagan o pagdagan, no? Pinada kinis usa ka agalong lalaki na magtago lang sa nga Rafael. Ayaw lamog kahibong na nagpada ko sa kong kahasol. Bisan tood matawag nga mayang akong pagkabutang. Usa ko ang kaagawon. Doon naman ko ko'y katabang nga babae nga usa sa driver na mong tiayon. Ug manong nahasol man ko, maunggo niya mga paghitabo. Jingle bells, jingle all the way. Ay! Ay, sir, Jesus Maria, sir, ni mo, sir, oy. Nganong nakuyawan ka man, ha? Ngano? Magtuo ka niya, sir, nga maapil ko sa tawag ng tanghalan, sir. Ay, naibaw ko mayang nga yabag kay kag tingog. Bisag atsi, yabag banggani. Grabe naman sa daim mo pagpasipa na ko, sir. Bisag at si, yabag, supra naman sa nag-imo, sir, oy. Imo mo sa tag-i-lockdown, ug maayo, sir. Kay ngano, nagtuo ka ba dahil nga nindot kag tingog? Ay, dili sa kay tantong yabag, sir. Kay, kantong akong aninanay, sir. Sige, matuka ni Atos Karnabal. Pero wa ka maliwat. Liwat ko gamay, sir. Bebe, paminaw no natog maayo ba? O di ba sinto na ako? Paminaw ni mo, sir. Paminaw ta, lalarga. Ug miabot na ang misiya. Kamerong sibsiba ng tanong sa kaumahan. Unot ka buka na kung kay atong halaharan. Okay na to, sir? Okay na lang. Murag maimpas na natong umutan na to. Salamat na to, sir. Abi kay may plakam na siya. Bugi tayo. Kaya ato mayang, wa ka pa man niya to, doon ako'y plaka sa kanta, pero wag yun mahalin, bisig sa kabuok. Ha? O mahalin. Kay nga ano man siya, nga nang wala man mahalin. May nalimtan maglungag stunga ang plaka. Sao man pagkahalin mo. Daghan naman kung makadungog aron, sir. Arang karaanan, arang istorya ka lagi. Nalingaw hinong kong istorya ni mo da. Nindot sa bitaw na ang kanang Agaon. sa nang agaon nga makiistorya sa ilang mga katabang, sir. Nga naman dahil mayang. Masabot ka dili garbuso ang ilang amo, dili strict ba? Oo. Nga naman mag-nistrikto matabayang nga kanang mga sulugon, taor man sad na. Nga masakitan. Tinuod yun na, sir. Kining kami mga katabang, sir. Ilabi na ako nga mubati mo kong sakit. Kung imo kong pasakitan, sir, masakitan ko. Pero mubati sa kong kalami, kung palamian ko mo, sir. Palamian na di ka mayang. Yes, sir, oy. Lain na sa ang pangutunahan, sir, oy. Kisa mo palami na ako, sir, nga wala man. Oh, wa pa di kayo uyab mayang. Kinsa man tawi mamunit ako, sir, nga hiwi magkaning simod na ako. Una, kada si Hector nga atong driver. Aka na si Hector, sir? Oo. Iyawan ko anak niya, sir, oy. Yanong kuyawan ka man, ha? Hindi ko makabantay, hala manguot mo sa akong lubot. Nakuutan na di ka. Wala noon. Kay pag nagkuot ni Hector, ay nakalihay man ka. Iya, paglihay ni mo na unsa man. Ang ako nga tubangan may nakuotan. Sulan mayang. Daghan pa ba mo sa inyo? Ako nag-usang anak, sir, ay. Doon ako'y kaluha, pero patay naman. Patay na. Oo. Ay, man may kaluha ka di ay. Oo, doon na, sir. Maglagot ko to kong kaluha, sir. Ano naman? Siya maguwan ako, kanang siya may mangutang niya ako'y makabayad. Ha? Nga naman. Parehas mo kayo, mignawang. Kaluha, God. Pero sa katapusan ay nakabawas, gigo, sir, ay. Giyon sa mo mo pagbaos. Ako ay namatay. Siya sa gilobong. Pagkatawa man lang kun mo mayang. Laina sa di mo daw ang katawa, sir, ay. Ang nga naman di ay. Malubog imong ilong. Nga mayang ha? Kaya magsakit sa akong tiyan mo kinatawa.
Mura ka og si Mariano, sir. Kinsa Mariano? Kada magkanta ni Max Urban ba? nga. Nga pastilaning usa tong gikanta naghapon atong kuan. Drama ni kanang Max Urban. Usa to ituro, sir. Sila marinuha ka kana. O kana, magsakit na ako siyag kinatawa. Nata. Yun na. Uy, mayang balik ang dito. Pastilan, Mariano, haka, kana, Oh, sir. Ay, kana. Ako na tunuha, sir. Pastilan, Mariano, haka. Tawa na naman ka, sir. Ayun na, uy, balik tang Hector, balik ta. Imong driver, sir, Sector? Oo, unsa man. Wa pa bagid makasulti si Hector nga naibog siya nimo. Wala gayud, sir. Oh. Kuot style naman ang iya, ha? Style? Pero matod pa ni Hector, sir, nga ang babaeng butan, dili na ko nung Mr. Sultihan. Uy, butan man kaka. Ay, di na ko Mr. Sultihan, sir. Ay, putlan nimo mayan. Ayun na. Si ma'am nimo Carmen. Ay, tuar sa palengke, sir. O, gidrive ba na ni Hector? Giday ba na ang sakyanan? Ay, unsa ni hunahuna ni mo, sir, driver, sir? Ay, ikaw reho ka gunahon na mayang. Ayun na, sir. Oh. Unsam na ay akong pinaskuhan ni mo. Nga, naaman kaming mga katabang ni mo, sir. Nagyod. Naami, sir. Naami pinaskuhan. Oh, sa may mong gusto mayang. Ha? Ay, paliti ko blouse sa Happy Mart, sir, be. Kanang badipit ba? Kanang huot sa kong lawas. Maklaro, gimong dughan. Ay nga, naman ko daig maklaro, sir. Madili mas ako maulaw sa kong dughan. Ano naman? Mura man sadling nanudlog tulisan. Kainis na to, boy. Ay, mabitaw. Kainis na to, boy, sir. Mabitaw kuyog masamad ka. Ay, nasaghilan na dae ka, sir. Oy. Naiking ko. Nakubagdagom. Dagom, si Roy. Ay, talinis man god. Nabihi kapo na to. Biar mo ko ko Ay, ayaw lang, sir. Ayaw lang, sir. Kaya Ano naman? ganahan unya ka, sir. Ay, wa na mayang. Ni una nagkamatay. Dungan man tamig kataw. Ni una nagkamatay. Gipalinggam unta na ni mo, sir. Kasoy, ito ba mo mayang? Dungog mo lang ko anang bambina, sir. Ako? Linggam? Ay, mayang. Yakuan, linggam ako, be. Ano, salah ba na, sir? Ay, nagdako mo na ng lihog ni mo na. Si Ma'am Carmel ay palinggamas. Ay, sa gamay kay kamot. Ay, Ay, nagdako ka magtudlo, sir. amaw. Ay, buhay ani. Ugwa pa ron unta ko makasud og katabang ni inyo, sir. May Oh. karinderya na unta ko ron. Unsa ni mong plano ni mo mayang sa imong buhay? Ay, magkarinderya, sir. Magluto kog humbag bula-bula. Ay, business-minded kagid mayang. Makapalit gatas, sir. Ay, gusto ko masinto sa kong kinabuhi, sir. Ay, sa kong kaugalingong paningkamay. Good. Naalam mayang. Wabot ka ni si ma'am ni mo. Tawagan lang ko ha. Ari lang ko sa kong kwarto ha. Kadiyot ang una, sir. Maaari ka wala si ma'am. Ha? Yan naman. Mag-selfie una, takam. Recorded by X Thunder Gaming. Hi, Paing. Oh, kumusta yung lakaw, Carmen? Okay ra, Rafael. Ganahan ka ko ni Hector, nga imong driver. Nga naman. Oo, Jericho ba do? Askulista kaayo. Dili kayo agad nga mo take over ba? Mo overtake. Mo overtake. Oo. Over naman. Mo overtake di ay. Oo So, ba? sa kung tingog na pagaw yung kudo. Okay ra. Sige, magagmadyong. Muna ka si kong balik ka ng taing. Ikaw na drive na ako, ha? No. Si Hector na lang, Carmen. Kulbaan na ko mo drive wa kumaanad. Hanap-hanap na siniya akong pananaw. Si Hector na lang. Sige, sector na lang. Malipad ka man, sige na. Magkurog na nga akong tail. Maglisod na akong break, ha? Tanala, sige. Ibala. O pa din human ang imong transaksyon. Ay, tapay balik ko na ako. Sige, si Hector na lang pa-drive, ha? Okay, Paing. Sige, you're the boss. Madlakaw na sa umigpalik si Mong Carmen. Nakauyon. Hoy! Oo nga no. Niya ka pakuot sa kasimulubot. Dili, oy, pakuot ko dawon. Ikaw ay, higalam sa kada. Higalam kay ugdom kay nang lulubutan nimo, ha? Mura yung siupaw sa nusin. Karaan, ni mo, oy. Ganahan sa ka. Unsa man di ay? Ikaw na buhim yung kag dako ay. Tural ako na gud ni.
Ikaw ba, Hector ba? Kabantay ko ni mo do? Ano man? Medyo nanambok lagi ka na. Haha, tural. Nindot mo yung drivers, Ma'am Carmen. Sige lang, pakal. Mao ding naghinupang ka. Uy, buyag. Pero, bantay ka, Hector? Oh, ngano ha? Kuyaw ka nang manambok ka? Unsa man ka, kuyaw? Mugamay ang imo? Ay, papaak na ako sulbigas para manghupong. Kaamaw ba ni Map? Ay, sir! Ngano, sir? Si ma'am ni mo, Ay, tuwa na sila sa ma'am, sir. Gidrive ba na ni Hector? amo ba? Ay, ikaw ba, sir ba? Nga naman kumayang. Di na bagay ka mo drive kang madam? Isalig ba nimo ang tanan kang Hector? Sa gingon ko na kini mo mayang, nervyoso kay ko. Madisgrasya lang noon ko. Na! Unsay na? Aw, ay, uwa, sir. Ayaw mo tayong kahulugan. Lain mo guto nung imong sultihan. Wa, sir, ay, nothing else matter. Kuya Juan, marat sa tanin mo mayang. Okay ra, sir. Okay ra. Tawag lang kung mabutas ma'am ni mo, Carmen, ha? Mayang? Okay, approve, sir. Sige. Diha ka na. Sige, sir. Kuya, kayo, sir. Kugwa ka, kuya, we. Ako, sir. Nakuyawan ko. Kulbaan, pagyag ko. Unsa kay maayong napkin na kumpalito, no? Ni amgod ako, ha? Uy! Uy, batiday! Ikaw, ne? Ay! Beso-beso ta, ay! Beso-beso. Sulti na nga to, ay dili magod magkita, no? Asa ka mamayang, uy? Dagi, dir-es ko, ay! Unsa? Dagaw na sweet di ay. Kuyaw di ay na. Allah. Saan may kuya, ay? Ha? Sipa yung wait. Hilo ba ay? Salig lang ka da, kay wa ka may mantle? Si Monthly. Oh, binuwan? Uy, may binuwang. Ha? Binuwang sakit nga ako. Ay! Ako man ay binuwang sakit, bayot ba ni mo da, ay? Ay! Ikaw na kay binuwang sakit? Ah, kami binupos na ko, uy. Ay, sa may tuyo day ni mo, ay, nga nagdali ba ko, ha? Nagkuang ko, nag-sexual na tao, mag-chismita. Sige na, subis balit to. Kasi matulibakan, si Ilin Adarna. Dili ko, putura ka sa ginasya diwa, uy. Akin sa day, oy? Ano mo bang amo nga babae? Si Ma'am Carmen? Ano man? Nakita ko itong bayi dito sa downtown. Ninaon sa mga labing man kaayo dayo. Uy! Salad? Unsa? Labig? Ay, kay bangas ka! Recorded by X Thunder Gaming. Ugay gabi nga namugos yun si Carmen ako nga makig-sex. Wa ko na mo. Wasa ko mo baliban. Di mo ko lang nga akong katundanan sa pagkabana. Paingon tangpunga nga munas ginhawa. Kung paglabay sa mga adlaw. Oh, Carmen. Ang kaninya paing. Kanang maakatal sa doktor na magpa-check up ko. Oh, nga ano ka man, Carmen? Loy mo rin magmalito. Sige. Mato ta kang Dr. Pekinle mo kang Dr. Michael Tabalok ba, ha? Ay, kana ang doktora. Kanang doktora pa nga, kuan kanang... Si Dr. Akihan mo lang. Kana na lang. May na para sa mga babae. Lala, nabisa 15 lang, oy. Hala, nanatan. Doktor, kumusta na kang masawa? Oy, wa kay agay kagbalakan, Mr. Ligarda. Nga naman ay dahag mo, unsa may sakit kong asawa? Oy, nagsabak. Unsa? Nagsabak si Carmen? Oy, Mr. Ligarda. Mga walay, okay, agay kagbalakan. Oy, itawag. Mao ba? Nagsabak? Oy, congratulations, sir. Ha? Ingat lang, ingat. Mao ba? Sige. Okay ra. Salan, sir. O si finding sa doktor? Okay raman mayang. Dili ko ang iyong mabalag ka. Unsa may sakit ni Ma'am, sir? Kuan mayang, ano ni tuwore, nagsabak lang si Carmen. Ha, sir? Oh, manimisigaw na yung mata. Ha? Naka-produce pag-ikog usa ka buhok mayang. Sir, congratulations! Congrats, sir! Huwag yun na huma, sir, no? Kimaya, nakabulsay yun. Bravo, sir!
Sara Siktor ay, tapo-tapo mas auto. Hitar! Hoy! Oo, Salan ka man di ka mo kadungag? Mayang. Sama nang gibuhat mo diha? Driver man di. Pare ang Lando ba? Lando. Manrapo, sad. Oh, manrapo sa auto. Lando daw mo, good. Kalimut ka. Trapo-trapo ka? Oh, kamutrapo. O ano ni katawa ka mayang, ha? Wa ka kulbay diha? O ano kulbaan mo kumayang, ha? Hitar, congratulations do! Oh, unsa? Unsay congratulations? Nga naman mayang? Ay nakapasar ka sa examen sa TISDA! Ha? Unsay tisda ba? Basta congratulations! Og miabot yun ang panahon nga nanganak na si Carmen. Nadaan ako, idalhin ako pagdaan sa ospital. Usa ka lalaki nga mga anak ni Carmen. Sir, unsay produkto, ha? Lalaki mayang. Ha? Lalaki? Good! Good! Hay maliwat, sir? Di pa maklaro na ko kang aniya ba na ko kang Carmen ba? Ay, maklaro ra unya na, sir, ay! Nagtuo ko mayang kining kay laki maliwat yun ako. Base na, sir! Ha? Unsay base na? Unsay base na? Okay na, sir, ay! Okay na. Hiala sila si sir o si ma'am, gikan sa ospital. Nadaanan nilang bata. Hala, hastila na. Hain kay maliwat na bata, Oo, mo na ginaingon, atang niya. Hala, kita'y nang kita'y bayan sa tutay. Hala ko na, nagituloy ko. Ito na. Magsakit ang bata. Ay, wala kayo, sir, ay. Galingaw magani ko, kay murag nagdula. Unsay nagduwa ba? Tanawa, ang kamot sa bata, sir, Ngano mayang? Mura magdunay, gigunitan, sir. Unsay gigunitan? Tanawa kayo ang kamot sa bata, sir, Mura naggunit og manadila. Usa, mura gusto mag-driver, sir. Ha? Tanawa sa nagtiil, sir. Isikan-sikan, sir. Mura nagtunog sa brake. Mayang? Kuya, ni bataag mo na ko, sir. Mag-driver gini. Unsa? Mag-driver gini, sir. Ano tanawa, sir, Naklaro ka ayo. Mura gusto mag-drive ni bataag, sir. Mayang? Murag dunay pasabot si Mayang nga tulog karon kayo. Ako kang anak kining bata, usa mong driver. Sa labtunon yung kayo ang sinutihan ni Mayang. Lain yun ang ipasabot. Unsa man, ang nagkakong magduda nining bata, nakahunaw na ako nga akong ipa-DNA. Tilig masuko niya si Carmen o magtuong na duda ko sa bata. Bumiyag sa munog kamoy pasultihon, Rafael. Si Lando. Si Lando, ne? Lando Dungog? Nila gumanggod. Gulyat. Ay, Merry kayo. Christmas. Merry Christmas. Sorry sa akong tingog Di man na. tulog naman lang tingali. Apat na tulog. Gamay na lang dyan Pasko kay na. Kuwang. Pasko na. Og sa Nagmam. tanan yung nagpamati ka namin ron maing adlaw. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw ka namin kanunay. Merry Christmas sa tanan. Og ingon man, ako pasalamatan ang tanang staff sa SED Marketing ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic para sa mga high blood, cholesterol, dilik na masakit niya lagsi kagatong kalawasan. Kaganiha ba nakadungog kong Christmas song? Christmas song! Niyo na
Simbang gabi, wala ka na sa aking tabi. Ano yan? Celebrity ko, Chick Pionso. Sa bro, Paano hotel ito na kanta ba? Simbang gabi, wala ka na sa akong tabi. Wala ka haplas o panyawan na namin oil. Manang wala siya tabi. Kay ni Kuyog maglain yung uyabi. Kasagaran na bang simbang gabi? Kasagaran na ng simbang gabi ban. Kamas Pasko, nagkauyab. Kay di ay really simba ang tuyo. Muriya lang may sa istorya man dito. Ganang mga manrin bagkadlaw no sir kana ana magkauyab. Okay, kuyog simbag kadlawon. Una, pabor kayo. Kadlawon man. Siging simbang gabi? Ni Mabdos. Kaya nagkuyab simbang gabi. Kanang sorry lang guys, maigo ha? Kaya usara makuhaan eh. Usara makuhaan yung ki atong simbang gabi. Mabdos ka. Usaga na mabdos. Sige, Mabdos yung anay. Nara. Hala. Labi na ni ni Mayor Aljon Diamante, Mayor. Thank you kayo, no? Nakadawat ko pinaskuhan ni Mayor Aljon Diamante. Kaya Christmas party ni ba, mga kuan, ang mga mayor sa kalungsuran, mo to English Mayor, kinsay mo kanta. Kaya gibitar man si Yole, ni Kuyog ko. Sa mo kanta, tagaan ako kwarta. Si Ma'am Yuli, may nakanta ba? Hindi, ako ni kanta. Okay ra. 5,000 na yun ba mo? Oy, ang panyawan liniment oil di ay na may kang ihaplas na labi na sa mga tugnaw na karon nga panuhot. Kinahanglan gamiton nimo kada gabi manghaplas mo panyawan liniment oil. Labi na mo ni sila ni Kap Lino Encarnacion, Kap Cirilo Guarin, na haplas gini, Kap Marcelino Padigos, Kap John Campo John. Musta ka na? Og ni Konsiya, og ni Kagawad Adis Fashion, no? Si pagini radyo diya kadadlaw. Unya, bisalubatan po nato di ay board ang tanang mga tao nga kauban ni Lando Dungog nga nagtrabaho diya sa konstruksyon sa may Iskaryo. Continuous sila kusuga maminaw sa itong drama ati Pres. Thank you. Buntag hangtod gabi. Salamat. Unya, way lain nga pawa sa ilang pambaol ati Pres ang panyawan. Panyawan, correct. Ningon Diyos Lando nga mapalit yun siya ang panyawan kay para kuno pawa sa paursa sa iyang mga panuhol. Lubi na kay ngayon duty ani sa una gabi iman. Oo, sige panggisira ang kandado. Wala ka diduhe. Wala ka diduhe. Awa na. Pero pa klaro. Papa. Sige lang. Maglaro ro na madugay. Unya, aligre kaya itong Christmas party, no? Dito sa Chateau de Busay. Kay nagana pa itiruan di pagpadabon. Hamon. Raffles. Raffles, Gift ato, certificate. oo. Ning ana among barangay captain sa Tanawan ban pananglitan ko og ana mi mag-party sa Chateau de Busay pila kanya ipabayad ni ma'am nga dili man ni sponsor o dili man ni kuan para sa ani nga tuwa. Og karon ba murag wana polibok naman tingali. Karon Pero murag January pa man may mag-party ban. kana murag na. Pila Basta karon December fully book na. Kay wa ko na Puno sa kita na sa Chateau de Busay ko nag-umbaw na sa syudad. Indot kayo pagkabutang. Tinulang, gidevelop og ngayo ang Chateau de Busay, purti na yun indot. Nindot kayo. Nabuyag lang. Si Ma'am Nuni. Nuni, oy, nag-yes fighter wife. Fighter wife. Abot lang ka, abot board ka, board ka. Sige lang, maabutan, inikabutin mo dito, Pads. Magkakita sa nimo, mga rato nimo. Ana kita. Sige na lang kay mas Kay libre man ang atong Christmas party dito. Wag na bayad. Libre, tanan, kaon, tanan. Tanan, free tanan. Patuon kita sila, di ba, Bert? Karon hindi na matapatuon. Nailan ni mo, eh. Yobo ko. Nailan, mura man siya. Kung di ka rin nila ba? Mura ng luod. Panalan. Ingna sige le, panahon ko nos Pasko, mas maayo ko nung kita may muhata kay kita tagaan. Kana, it's better. Pero mas maayong kita mo dawat. Ay, kalkal sila sa lakihan. Kita'y maghatag yahag yan. Nala. Nahala. Kaya atong sender si Rafael. Uy, or ba niya akong guardian angel? San Si San Rafael. Si Paing. Si ni patron sa katong listener ni Priscilla nga pare, si Father Ray Sinineng sa Santander. Ay, si Gabriel de Ilahan, sorry. Kau pa mag-inisip, Rafael o si Gabriel, di ba? Og si Michael. Si Michael, sa San Rafael, San Gabriel, pito ka mga arkanghel kang dagkong Ah, maranggo mga nga mga angels. anghel. Oo.
mo na nakig-away sa devil, no? Oh, kung magsuon man na sila si Lucifer niya, ni against man to si kuya niya, muto nga siya mo napuli karon nga commander-in-chief sa heaven si Saint Michael. Oo, niya si Saint Gabriel ang patron sa kuan kanang Santander Cebu Father Ray Sinina, siya mo gitawag og media liaison sa heaven. Kasi may tigdag balita nga ni Mama Mary nga magmabdos ka. No. Si Saint Raphael gitawag siya guide og healer, mananambal pulisiya. Mao ba? Oh, siya mo nagtambal ni Pero Prophet Pero na si Job. Bob, Wala na sa Sir Puloy. pagkaibaw na to, muna atong guardian angel. Na may Asa ta na to naay murag detector Almanate? to sa mga religious kuan ban, religious to naay murag kompas. Kompas. Ilang na ono nya matumong, naay murag matumong man dito, murag kompas usa ka tuiga, usa ka adlaw, usa orasa matumong. Oh? Oo. Lahat rin pinapalit ng libro gamay patanawon ta niya ka. Mo na anghel kong balantay. Oo. Gamay Santos kong sangay. Sa pagpalit na ako, anong maong pag adto na ako nung tanan ko, tanan ta kog unsay akong guardian angel. Pero nagsulti na ako si Aning Esther Alferez at dito ng tindahan na maligag mga religious items. Siya unsa ka na to, Mayo 20, usa ta 1952. Ano hali so liso to murag kompas ay nataw kag Martes alas 9:30 sa gabi Muna yung guardian angel Saint Raphael, mananambal ni siya. Baliwa lang na ako. Karo kay nagdamgo man ko. Nagdamgo mo ko nga, nagpakli ko ng Biblia ko nga katong Prophet Job. Akong libasa, siya mo yung nagtambal ni Prophet Job kay nabuta. Si Rafael. Oo. Nala? Nahala? Balita ni Rafael, no? Magtayo ni niya na sila driver Hector, pero ang kini si Rafael wala mo drive siyang asawa. Ang nangyan driver na kay di na kuyawan na siya mo drive. Ang maid niya mo nagduda, no? Nagduda ang maid. Pero baliwa lang ni Rafael. Hantod nga nagsabak kay asawa ng anak mo nang pag-abot na sa bata das bahay, sige gihagwa sa maid ni Mayang. Ingon si Pael, Mayang, ang bata ba sir, murag nagdudoas kamot, murag nagtutuyok mo ni Bila, niya isikan-sikan ng tiin, murag mo break. Sa Mayang, murag doon na ipasabot ba si Mayang na ang katong bata, anak silang driver, dili ni anak. Dili ni Rafael. Dili ni Rafael. Kaya nakabantay man yun, doon na may nakakita ni Kuyog. sayang kuan, agaon, nga naglabing kayo, nangaon o ano niya, nanambok sa ilang driver. Kay, sige kuan nga, pagkaon siya, yan agaon. Nagagaon. Murag doon ay sekreto ba, nga si Mayang Ray, nahibaw ang katabang. Muna nga, si Paing, wag siya magduda. Muna, nagduda na siya, pagpasabot siya agaon. Pagpasabot siya katabang nga, mura mag-driver rin bata sir, nagdako. Sa gawas sa nasod, nataong usa ka bata nga si Rina, pero namatay sud sa duha ka adlaw. Oo. Believe it or not. Diya yung newspaper, tinuod yun siya, pero kapag explain sa medical term, kanang murag kuan ko no banwa kayo ma-develop ang PL mo nang wa magbuwag, mag-ikog. Mag-ikog. O gari tayo karaanan, may nga ang kuan pa no, balibuon kay gliog, ay na nga, magudag unggoy. Nagani sa amo lang kita naon kay nga ako balut. Balibuon jud tanan, balibuon jud ang kanang pa. Dari buku-buku anak niya lain ta naon pero saway lain ta naon. Oh, yan ay balut ko na nasa ingon ka na, ang yung bata mo, murmura bignaw ng tiban. Kontrahan ko sa tiban, kada bang duha may klases pa nga, mukontra o makauyon. Kapag pa nga ako na, nagkontrahan ko sa tiban mo ng bata, niluwat niya. Ang kanina ingon nga ang bata, marag nagsigurut-gurit ang driver, naggunit-gurit ang manobela, o tindak-tindak o break. Magduda ta, wa ba ka asawa mga sa driver? Niingon si Paeng, uyaon tang ipa-DNA. Pero kuya wan siya nga, masuko yung asawa nga, nagduda ka? No? O mo yun, yung mga ipa-DNA nga, ang yung nabalak ka nga, maglakot yung asawa nga, nagduda dahil siya nga sa bata. Kuan kanang pun-i pa. Palaw mi pa imong pag-observar kay napa man driver sila? Napa. Pun-i pa palaw mi pa kay doon na may mga aksyon usahay, doon na may mga bisan sa linihukan sa kamot, bisan sa mga linihukan sa mata. Mailan man nimo nga doon na ba sa relasyon ban? Doon na ba mga magic nga nahitabo? Mailan man. Paita sa paing, wag yung kakabantay paing nga muna. Wag yun, kumpiyansa ra siya. Ang katama rin nakabantay. Kay kanang na pananglitan o unsengan ini, doon na may milagro nga nahitabo, dili
man gid mahitabo sad ban nga mulungtad og dugay kung nagbuhat og Correct ka kung dyan. nagbuhat kayo. Kung doon ay ang kay asawa. binuhatan, magguwa mo Oo. gina ba? Kay ang kangit-ngit lupigon man Diyos kahayag. Oo. Kana iyang suwayan, iyang ino ng ang iyang asawa nga ato lang ning kuan ay ilisa talaga itong driver o tapap tanaw kung sino Oh, sa suwayan. asawa. Pwede sad. Pwede sad. Oo. Oo. Kung ita lang driver. O niya, og mukha ng asawa nga mukha nga dili. Mo na dia. Murag doon ay pag Doon na na symptom. If symptom persist, Insult kill your your doctor. Usa ka among babae, ang bana tuwa sa gawas sa nasod. Inigduwag basketball siyang driver, maghatod siyang timo og tualya. oh kana. Kiri, Diyos, no? nagduda ang mga silingan. Muna, ang bana pagkabot gisultihan. Ingon ang bana, awa mo kong kita. Okay raw. Okay ra. Mayong bana. Usa ka, May libog. usa ka gabi sila mga tuog sila ate pres. Nigbundak og kalit ang kusog nga uwan. Dayon. Bang unos. Oh. Nigbangon og kalit ang asawa. Niya. Ingon siya nga, asa ka day? Ingon ang asawa nga, ato na ko John, kaya basig tuo ba ito yung kwarto? Ingon ang bana, gina yung relasyon. Ano ba, Doon na symptom. Ni care gid siya. doon na yung mga kuan ba, doon na may mga timiilhan, tuod man, pagbalik sa gawas, pila ka buwan ang nakalabay, nakita na lang ang asawa nga, buwa, na kinabuhi, iposda kag bato da plis Kisa karsada. pa ni kuan. Si John. Dili, lain. Kinsa man? Lain kay kuan mo gud sa ate pres kuyo ko sa atos bijokihan ato kuyo doon na niya kan drug related nga mga Ay, kuan kay bayada di ay. oo. Kanang suryan. Ana mas tapan silang bahay sa ng bijokihan kanang o mo gud sa kauban kay ang mga anak kanang murag wa na kay mo care niya ato na syudad ng eskwela na tanan ang bana ko sa abroad. siya na lang isa. Oo, kayo mo nang bana. Igalig binuangan to siya, bam. Ya, wala sad mo pa kwarta ang bana tungod lagi atong nasakpan. Ay, palagda sa to. Nahala, panidi. Alapaing. Panidi. Kuan Rafael sa nga makas kuan tong guardian angel nga kuan jud kay guide and healer. Ang pungat to ni Saint Rafael kay mo guide ni siya, mo tambal sa ni siya sa imuhang gibati. Sige. Onya lang ano yung nagliwas Pasko kay Pasko baron kapasaylo pa ta. Manawa, manawa yun. Salamat kay Peng Has mo para tong tulubanon. Kuda ko ang puzzle.